istorya ni Juan. Dilin si Juan tamad, kundi si Juan na istorya doon. Musta kayo mga kaistorya? Niyan na po ninyong host na si Paul diri sa istorya ni Juan. Kumusta tamo gikan diri mga kaistorya sa Singapore ug maayong adlaw kaninyo diha mga kaistorya nato diha sa Pilipinas. Pakpakan nato ta mga kakulingon mga kaistorya kay niabot na ta og 100 na kapin og susama ning mga panahon na sa aning time nga nag live ta nag-record ta is around 107 na tano 107 mga kaistorya og sa 107 na itong mga subscribers dyan. Daghang salamat mga kaistorya og sa mga bagong mga kaistorya nato nga niabot diri sa istorya ni Juan. Daghang kayong salamat mga kaistorya og pakwakan nato ta mga kaugalingon. Ug syempre mga kaistorya, kung katato mga bagong mga subscribers o gusto mo nga og mga daan nato mga subscriber na mga existing nato na mga kaistorya, kung gusto mo nga i-shoutout mo diri mga kaistorya, may honor diri sa atong istorya ni sa atong programa diri sa istorya ni Juan. Comment lang mo diri sa YouTube mismo mga kaistorya og kung namoy gusto nga atong ipa-shoutout din syempre atong may honor ta mo diri mga kaistorya sa atong sunod na to na mga videos diri mga kaistorya. Og syempre og sa mga bagong mga nag-celebrate sa atong mga birthday celebrants, mga birthday karon mga kaistorya, karong simanaha, karong adlaw or mga previous weeks. Belated sa inyo mga belated happy birthday sa inyo mga kaistorya, mga nagselebrar atong last week o karong mga simanaha. Happy advance happy birthday sa inyo mga kaistorya. Og syempre karong adlaw kano sa nato ni na publish ning video kung nag-birthday mo karong mga adlaw mga istorya. Happy birthday sa inyo tanan diha nato mga kaistorya. Og maputa nga daghan og mga birthdays pang maput sa inyong kinabuhi og more birthdays to come, more blessings ninyo mga kaistorya. Og syempre magmalipayon ka og sa inyong mga kinabuhi sa inyong pamilya. Og wish you all the best in life mga kaistorya. Og syempre diya si Ethan na sipat mga kaistorya og gara kay nga bata gusto ginong paano ni siya Ethan sipat pag-behave dia Ethan og sunod sa imong inahan pagtuon dia og tarong di kay mangisda ka. Ay funny nga bata ni mga kaistorya. Og syempre sa atong pinangalaming kasaba cake diha sa Rapa Streets diha ila Sir Nile nag-order mo mga kaistorya sa ilang FB page ug maka-order mo diha sa ilang lamian na kasaba cake. Og syempre diha sa atong Tres Paneros diha sa Lapasan Highway diha sa Dakbayan sa Cagayan de Oro City diha nila Nil Kapisin og sila mga kauban diha og nagana sila mga promos mga kaistorya og mga caravans nila no within the vicinity sa Cagayan de Oro City. Og kung namin mga isuso na mga sakyanan o pwede mo dalikyat sila mga kaistorya, kontakan lang ninyo sila mga kaistorya, ma-flash na sa screen ng ilang YouTube channel pod og makakuha mo daghan mga discounts o mga promos nila mga kaistorya. Og syempre diri sa atong Maharlikans code labi na mga kaistorya gatong gusto mo magtuon og mga computer na mga technology na to diha, mga programming kay software developer mo ko mga kaistorya no, kung may share na ko kung mga experience diha ug unsay akong mga na-experience labi na sa mga estudyante nato ya mga kaistorya. Ug makakaton mo nito og daghan o gusto mo mag-enhance sa inyong mga technology mga kaistorya. Daghan ko mga software na akong gipang shares dito nga libre ra mga kaistorya, pwede ninyo magamit namin sa nasa mga kaistorya sa inyong personal o sa inyong kumpanya mga kaistorya. Wala nang i-share tanan diha, pwede ninyo na makuha mga kaistorya. Og syempre na ako'y bagong isa ka
Kay tawagan ng mga kaistorya dako bago isa ka channel na gusto mo mag malingaw po or mga ano rin siya mga kaistorya kanang tawag natin mga wildlife na mga reaction mga kaistorya mga flash pa na sa screen niya o mga mugbo na kayo ng mga short clip mga kaistorya butang-butang for fun. O syempre mga kaistorya dito sa atong ipa-skill na classified ads nato sa Pilipinas na akong gihimo mismo para ninyo diha adto lang mo sa ipaskill.com o mag-post na mo dito mga kaistorya kung libre rin natin na imong kaulaw o imong kalong post lang mo dito mga kaistorya joke lang dito daw mga post mo dito mga kaistorya o unsay mga classified ads ninyo unsay mga promo ninyo share lang po mo nyo dito unsay mga items o nakadaghan na nagmayang yang ang growing po na siyang network no sa mga classified ads mga kaistorya so natin mga alternative diha so isa na yung ipaskill.com. Okay mga kaistorya kini nga personal encounter sa akong amahan na si Pepe diha sa Gindolman, Bohol mga kaistorya. Kumusta na ako mga kaistorya diha sa dakbayan sa Gindolman, Bohol ug unta na mo sa maayong panglawas ug ilay mo sa mga pandemya diya mga kaistorya ug syempre kaning story nga kung naibalan sa una gisamit kini sa morning akong naibalan o akong gi-share din mga kaistorya sa akong amahan sa una nga si Pepe nga 13 anyos pa kini nga bata mga kaistorya ug mao kini yang nayoguman dito sa Gindolman, Bohol kay taga Bohol man siya mga kaistorya ug sa bata pa kini nga 13 anyos gusto kay ni interesado kay nga mangisda mga kaistorya kanang mga panahon na mauragi halos kalingawan sa mga bata at mga panahon na mga kaistorya so gusto nila mag-cut-on po doon siya makita nila sa mga silang ginikanan yung amahan mga na mga lugar nga tayo mga kaistorya ug wala pa kay daghan mga so syempre mag-cut-on gyud og unsay panginabuhian mga kaistorya mintras bata pa ug kani siya ay gamit ang isa ka gamay na bangka mga kaistorya. Usually mga late na sa kagabion sila magpalaot sa dagat ug usually alas 3 o alas 4 sa kadlawon sila makabalik sa ilang baybayon inighuman sa ilang pangisda nga igo-igo lang pod na pangkonsumo nila mga kaistorya. Pero bago pa kini kahibaw na mangisda dito sa laod na mga dapita sa mga dagat mga kaistorya gitun-an kini sa iyang amahan na si Rufo kung unsay mga timailhan para ikaw makabalik sa ilang baybayon kay ang pangisda kaniadto kay wala gyud kini mga moderno na mga devices o teknolohiya nga pwedeng magamit nila susama karon nga mga GPS o magamit ang mga smartphones na mga klase ng mga cellphone na pwede makakontak kung mawala kini sa dagat mga kaistorya. Isa ka adlaw niini nga niabot ang iyang amahan na si Rufo gikan og pangisda anang kadlaw nung gisugat ini sa batang si Pepe. Uy, patan ako sa'yo kay mabot na sila Papa Rufo karon. Yung gikan na mangisda dito sa dagat ug unta daghan siya og makuha nga klase ng mga isda karon. Gabi pa man sila usually maglarga adto kadali sa laog kug mangisda tibok gabi. Gusto ko nga makakaton gyud sa ahon ni nila Papa Rufo ug kuha ang mga isda sa dagat ug unsay mga pamaagi nini. Interesado kay ko nga makakaton gyud ani og makatabang ko kang Papa Rufo sa iyang pangisda. Atus ako sa baybayon na. Dala ko og sulo. Kay perting
ngita pa kayo basta mga alas 3 sa kadlawon. Bugnaw kayong hangin. Paklay sa ako na. Ay, salamat. Abot na gid ko diri sa baybayon kung asa sila Papa Rufo usually maglanding sa baybayon. Uy! Murag, naan ako'y nakita sa unahan. Dagan na nagsiga. Nga murag mga bituon kini sa dagat. Murag sila na napaparufo na ako uban mga ingista diri sa among mga silingan. Naganon ta nakuha sila Papa karon da. Atuon sa nako sila Papa Rufo na. Abot na ko diri sa baybayon. Pa! Aminsa ko pa. Oh! Tabangan sa tika pa sa imong mga gamit. O ako rahipos aning imong mga bugsay o uban gamit sa bangka. Wow! Daghan mo karon nakuha nga isda pa. Mayo kayo no? Diara Pepe. Ang mga isda. Sakto-sakto lang ni karondong Pepe. Kay hayag ang bulan karon. Wala kayo mi kuha ng mga isda. Oh, mau ba pa? Hingon ana din na basta hayag ang bulan pa. Wala kayo mga isda makuha sa dagat? Nga naman na pa. Oo, Pepe. Wala kayo mga isda basta hayag ang bulan doon kay katag kayo ang kahayag ug walay isda kayo kay ang mga isda magtipok na sila basta naisulo nga magsiga or lampara basta walay bulan doon mas maayo daghan magtipok na mga isda sa ilang bangka kay sa ilang bangka o mga bangka namo dong kay ma-attract man kini sa kahayag ug manuol kini ug manuol kani kanamo ug dayon pukuton lang namo mas dali-dali lang kaayo makuha sila dong. Mo papa, interesado kay ko magatuon aning mga style ninyo pangisda sa dagat pa no? Sa sunod pa, bukuyog ko nimo mangisda para makakaton ko. Ug interesado kaayo si Pepe nga makakaton kung unsa ang kinabuhi sa isa ka mangingisda ug unsay mga style nini sa pangisda sa dagat. Gikatunan gyud ni Pepe ug maayo ug gitiman-an ang mga unsay dapat style sa namangisda dito sa laod sa dagat. Ang mga gipangsulti sa iyang amahan na si Rufo iya gyud kining gitiman-an. Pepe? Timan ni gyud kini. Bukid nato dire sa likod sa baybayon Pepe. Pirmi gid na naa sa atong baybayon dapita kay maura kini ang makasalbar kanimo inig ikaw ra isa mangisda pohon. Magkinaunsa ang pangitabo samtang naka dito sa laod sa dagat. Pirmi og lingi gyud na pirmi sa imong likod. Ug ayaw gyud og kalayo aning bukira. Hantod makita nimo ang bukid bahala na ug gamay na lang imong makita sa kalayo niini. Kutob ra gyud ka sa makita panimo ang bukid. Ayaw og palabi og kalayo dong. Kay mawala na ka ana sa dagat ug dili na ka makabalik pa diri sa baybayon. Mau Papa Rufo? Oo Pepe,
Di man kini ang akong giingon kanimo. Ayaw og ayaw ug kalayo aning bukira. Ug timani gyud permi ang bukid dapat naa sa imong luyo. Ug aduna pud ko'y gusto istorya kanimo nga importante kaayo. Oh, Papa Rufo. Dili di basta-basta mangisda sa dagat pa, no? Okay pa. Ako sa natimanan gyud, permi. Doon sa man din na imong gusto nga importante kay nga istorya nimo kanako pa. Daghan kog nadunggan sa akong mga kauban nga daghan na ay mga balbal na ilang madunggan samtang naapa kini sila sa laod. Ayaw lang og kumpiyansa dong og dapat dili ka magpanik ha. Ayaw lang og yaga-yagai sila kay mas maglagot sila dong. Uy! Mo ba, Farufo? Makulbangan mo sa kuwana pa, uy! Saan man lang sila? Wala naman lang sila kila ng mga lugar ni mga balbala pa. Bisa nasa naman na sila abot pa. Okay pa. Ugma sa gabi, sabay ko nila mga silingan naton diri pa. Mangisda na ko ako raisa. Usually, gagmay raman ni atong mga bangka diri. Tag-isa lang ang makasakay, cute. Nakulbaan na hinuon si Pepe sa iyang mga nasayran sa iyang amahan na si Rufo sa mga dili makita na mga klase na mga nilalang nga gitawag og balbal. Mupadayon pa ba kini sa iyang kainteresado nga mangisda kini kuyog sa mga panon sa uban na mangingisda sa ilang lugar? Padayon lang yapon ko sa kong pangisda. Paisugay ramang guna ba? Naranay ko mo rakinan diri sa mga inginan. Balbal. Papa Rufo! Antal ako pa kay gabi na. Oras na para magsabay na ko nila uban nato mga silingan o pangisda pa. Okay, Pepe. Ayaw dito sa dagat. Ayaw kalimot sa akong gistorya kanimo. Ug sundon lang gid. Sunda lang gid tika. Sunduon lang gid tika unya kadlawon. Diha sa baybayon. Okay dong, Pepe. Amping, ayaw dito dong. Okay pa, salamat kayo. Niyara nga ko mga silingan. Tara na, cool! Mga bay! Andaro na ako ang gamay na makina sa baruto na mo. Larga na ang uban dapat sabay ra ko nila. Apas lang ko. Sunod lang ko nila. Uy! Hapit ko nalimot da. Ang bukid sa akong luyo. Dapat timanan ako. Makita pa man nun. Mayo. Ha? Nanghunong na sila tanan ang mga bangkaw mangisda na mong sugod. Murag niabot na misaning lugar akong asa mi dapat mangisda lang. Andamon sa nako ang mga paon sa isda ug pukot kay first time ra ba nako da. Dako pudang palud karon da. Tuya kayo ang bangka. Delikado. Saan na kayo oras karon da? Oh,
Alas 12:15 na sa kadlawon. Wala pagyapon mga isda na akong mga nakuha da. Zero pa man ko. Try na akong taga kang pukot. Try na akong balik at taga kang pukot. Bro, basin nana ya sa si kadua ngay gayon. Huwag ako sa punisigaan ng lampara duhol sa katik para manuula mga isda. Wala man noon bulan karon kaayo. Dili kayo hayag ang buwan. Kayo ang dagat. Ha? Kapugnaw na ba sa hangin karon? Uy! Saan naman ni? Init mo naman ang dagat. Pita. Dili man ang takaulan nun. Dili daw dapat magsapa-sapa kayo kay para dili masugaw ang mga isda. Labi na sa bangka kay managan ang mga isda. Try na ako saka ang pukot na. Basi nana ni isda sulod. Kay murag lihok na kayo ang pukot na. Dili na lang ka oras. Gikan karon mamalik na mi sa paypayon. Basin wala ko'y kuha ni. Zero. Wow! Tagalog isda. Kung napukutan karon da, maay na lang, dili zero. Salamat. Bugat kayong pukot. Gamay ra man ang taning pukuta, pero bugat kayo. Kurbaysa. Kailangan kusgan ginakbayo. Yeah. Bugata gito eh. After ani, bingwit lang sa kudayan kay dugang-dugang wala pa man inunuras. Makauli na mi balik. So, hindi tayo magbingbingit sa ako. Kaya kung mga kauban na sila, di ako wala pa nauman. Murag, buknaw gid gaya po ng karon ng hangin da. Murag, manglimbawt ang nagpapalayipuan eh. Ha? Bahala na, normal raman eh. Tagag sana ako ng bingwit para malingaw ko. Kasamok pa ning bugnaw eh, manglimbawt. Kwak. Murag, familiar kay tingog ni Inida. Patay na. Mangyod kini ang gingon ni Papa Rufo ka na ako da. Dapat dili na ko higayatuan para dili mang mugara. Basin, malabayran na kanamo din eh. Basin, malabayran na. Ay, salamat. Nawala na ginang tingog yung taon. Makulbahan mo sa tani. Mga klase na mga di makita ng mga nilalangoy. Padayon sa kong bingwit. Murag. Naibugat sa tubangan sa ang bangkada. Patay na. Wala naman nung tatong tingog sa palpal. Nilabay naman to. Dilir ba kayo makitang tumoy sa bangkada? Diya sa ulo dapita sa bangka. Bugat kayo kini paminaw nito pa. Diya sa ulo sa bangka. Lagyo na ba kayo mga kauban ako diri? Mga ngista po. Dilir ba ko kasing gitari? Masamok ang mga isda po. Nangisda para ba sila? Dili lang sa ko magliyok yun. Maunay panaygingo ni Papa Robo ka na akong manampit din sa Ginoo dapat. Tabangi ko Ginoo. Hilayo ko sa mga dautan.
Ay, salamat! Ay, salamat! Ah! Uy! Hapit na yan po ang baruto na ako da! Tabang! Bigaan nagkalitang sungo sa baruto da! Ay, salamat sa ginuwing tao nung nihawa na gyud ng balbal nga nitugpa sa akong bangka. Direreta ko to mga kaistorya. Kay bao ko nga nabitin mo sa istorya diri sa istorya ni Juan, particularly diri sa gisubmit sa o i-share na ako diri sa istorya ni Juan mo kini ang istorya nga nadunggan ako sa akong amahan sa una nga si Papa Pepe nga sa bata pa kini dito sa Gindolman, Bohol ug kini mga nahiyaguman mga kaistorya nga nainitug pa nga isa ka balbal no diha sa yang tumoy sungo sa bangka niya kay dili magkina maklaro kay diha mga kaistorya kay ang lampara nga usually nga ilang ibutang diya sa baruto nila kay gamay ra man siya coverage no. So sa kangit-ngit diya sa dagat ug dili kay makita mga kaistorya ang mga unsay naa diya sa tumoy sa bangka kay ngiob naman kaayo mga kaistorya ug mga moto nga nakuyawan kinig mayang bata nga si Pepe ug first time pa niya nga nangisda nga siya isa ug pero nagya po yung mga kauban ng mga kaistorya daghan nga mga grupo gina sila usually mga mangisda mga kaistorya pero medyo lagyo lang gamay lang mga baruto ug dili kayo magdungog mga kaistorya kay dili man sila pwede nga magtinaparayog maayo kay kailangan distansya gamay kay para ang uban po makakuha pro mga isda mga kaistorya. So nga na mga style nila no mangisda mga istorya moro po na akong naibalan mga istorya gi-share sa akong amahan sa una no bata pa kikinig kay wala gi mga cellphone mga kaistorya sa una mga 1960s o late 60s mga kaistorya mga kaistorya so mga mid 60s or late 60s mga awaaw pag ikay samot kay wala pagi mga teknolohiya kay mga kaistorya so mga bata sa una mga lingaw nila sa una ay wala gi mga cellphones or mga computers mga kaistorya so unsay makita nila sila mga amahan or mga silingan or mga katigulangan mga istorya moro pa nilang mga moro pa nilang lingaw so moro pa nilang mabuhat mga istorya so ato nga time mo pag mga cellphone may mga modern devices kaya mga istorya labi na sa Pilipinas manumano gid mga istorya ti man nang gini mong bukid dito sa Limong Loyo di gina dapat mawala mga istorya gamay na lang kay nang bukid ay ginagahawa na daw ay naging adto sa unahan mga istorya kay once mawala ng bukira dia mawala na ka mga istorya sa imong navigation no so ang navigation nila sa una dapat na nagi ka maglingin ka pirmi sa imong likod mga kaistorya kung dapat napa pa ng bukira na gitimanan while ni depart ka ng lugar diha mga kaistorya ng baybayuna kay para dili ka mawala mga kaistorya kay maoro puti imong sundo ng balik syempre maoro mo lang dili ka mulayo anang lugar mga kaistorya so unless unsa naging mga taong mga pangitabo diha sa dagat o nikalit lang ay dagong pala kung ba mga kaistorya kung sa ko ka-experience ng isda mga kaistorya gi-share lang sa mga naibala lang na mga kaistorya may na mga style nila no ug diligid lalim mga kaistorya na mga mangisda kay dilip na siya mga kaistorya so nasaludot sa itong mga mangisda diya sa dagat mga kaistorya kay naiban nga dugay kay mo balik no na pila pa kaadlaw or simana makabalik karga mga isda labi nagdagko ay mga bangka mga kaistorya so kato sa akong amahan sa una is gagmay lang nila so isa lang sila kagabi dito manguha dito mga kaistorya og moto lang kuhaon nga moto lagi nga naibalbal nga nitugpa pagid sayang sayang siguro kay first time siya so katong uban na mga nitugpa din sayang sungo sayang man naglisod taon din siya ga balansi sa bangka mga kaistorya kay maraming siya bugat gid kuno kaya man mga madunggan po na ako na mga labi na mutugpa po sa mga atop mga kaistorya kay mga bugat po siya paminaw no manang istorya ni Bugoy kanako din ug i-share po na ako na ng mga stories mga kaistorya sa atong mga sunod na mga videos diri sa istorya ni Juan ug mo
mo na mga kaistorya ug namoy mga nakulpaan siya, nakalma lang siya, dapat manampit lang gid sa Ginoo mga kaistorya. More organized style yan, okay, para mo layo na mga dautan mga kaistorya. Kaya ikaw ra ba isa di ka kadagan, di man siya land based po mga kaistorya. So dapat kalmado lang juga, di ka mag panic o manampit ni ka sa Ginoo mga kaistorya. Mo na dapat na technique dia mga kaistorya. Og mo to ni karatil og hawa ang dautan og mo to nga dili makita na mga nilalang. Mo to nga paghawa niya mga kaistorya, pero siya ni tugpan bugat nga murag nanukad siya no. Nya mo to ni uyog kayang yang bangka, so mo tong na hapit disbalanse gid yung maayo mga kaistorya. Man nakasinggitan ning bata nga si Pepe sa una nga nakasingit og tabang pero hindi man kaya mga madunggan siya mga kauban, mga silingan na mga ngisda mga kaistorya. Layo ro mo mga kaistorya. Mo to yang gi-share na lang din siya nga amahan after ato mga kaistorya. Then mo to nga pangitabo din nga experience sa mga nana no, pero nihawa gid pero kalmado lang yung mga istorya nila gid mga ayaga-ayagaan. So mo to nga time siguro nga siya may giyaga-ayagaan gitugpahan mo siya. Anyways, mo yung mga istorya nato din mga istorya. Og na may mga susama na mga istorya sa ni email lang mo dia, mag-flash na sa screen mga istorya, or comment na mo dia, message na mga istorya. Og na may mga stories na mga inunani ating pang-share diri sa storya ni Juan, og para may honor may share nato diri sa atong programa mga istorya. Og salamat mga istorya. Og wala pa mo nakapag-subscribe diri sa atong istorya, please consider subscribing mga istorya para makakita pa mong nga susama na ngayon mga videos diri sa atong istorya ni Juan. Og sige, tanaw nato mga istorya kung sunod nato ng mga videos din og masabi mga daghan pa kay mga stories mo nga ni mga kaistorya sa Pilipinas mga kaistorya. Ambot mo siya. Okay, so siyempre salamat ninyo mga kaistorya sa pagpaminaw diri sa atong programa ang istorya ni Juan. Kung na may mga ipang shoutout nato din balik mga istorya, comment lang mo diri sa atong boss, or ipang greet nato diri ang birthday o para makantahan diri sa birthday celebrants mga kaistorya. Og para atong may honor mo diri sa atong programa no? So daghan salamat mga kaistorya. Og diri na ta kutob og kita arta sa atong sunod na videos diri sa storya ni Juan. May God bless us all. Thank you and bye bye.